Boy. Boy. Ikaw na, Bi. Ay, kwarta? Kwarta? Huwag mo kay kwarta. Gamitin ako. Umukuha ni ko. Ako ikon ilo. Chikas. Magduwa og scatter. Adik ka pa ng dula. Uy. Ay, kwarta? Ano siya? Ano si kwarta? Okay, kwarta? Okay, kwarta yun. Nakasilipol. Okay, kwarta. Mahal naman sa kama mo. Gamitin ako. Duwa og scatter. Tagi. Kate, sige ka na. Ika pa ng dula. Kaya may gilad na, pili daog naman na. Ora, isdi ko na, ha? Joy ka. Isiro di ka ni. Duwa ako. Oh, sige. Ayan ang niba. Baka di ka? Lagi ko. Kada ko na anak. Sakto na uy. Ngita pagdaghan. Sige, mag-beat mo ko. Di ka na dapat dako ang beat. Para dagko siyang matag, pre. Luto, Gcash. Load na. Hey. So, ay ka na ako, no? Hey. To. Apa lagi? Gusto ka? Horror tara. 500? Oh, Ilang ibit ni mo? taxi kwinta. Tag 50? Oh, Katoy-toy nga, tig 50 po ni mo. pero dako lagi yung price. Na, ako pre, pili mo di ka, pagkapukuha. Maulit mo Uyan mo Tama? Wala. A few moments later. Heart, double. Lucky, triple. Queen, 5 times. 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 Tulog ni Goro, Pai. Gabiin naman.